kining atong Santos nga misa usa ka special nga celebration, special nga liturhiya nga gipadala gayud gikan sa atong Santo Papa ngadto sa mga archdioceses og diocese ug gipadala usab sa diocese ngadto sa matag parokya. Special nga liturhiya, ang liturgical color is red. Tungod kay nining pagsaulog nato Santos nga misa mao ang paglunsad o launching sa pre-synodal consultations. Diin ang makadaguan sa simbahan maminaw sa mga kasanatian sa katawhan. Maminaw sa mga pamalandong sa katawhan. Dili lang ang katawhan nga maoy magsigi paminaw sa makadaguan ug sa mga pagtulonan sa pagtuo. Inihigayo na ang kadaguan sa simbahan mamati sa kasanatian sa katawhan ug sa pagtuo sa katawhan. Ug dadun kini ngadto sa panagtigom sa mga kaobispuhan nga gipatawag sa atong Santo Papa, the Synod of Bishops, nga ipahitabo sa October 2023. Busa karon ang pag-abli nining gitawag og pre-synodal consultations. Katungod niini aduna kitay special nga liturhiya. Kung ato mabantayan, kining maong liturhiya, nagdala ka nato ngadto sa higayon sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa simbahan. Sa wala pa musaka sa langit ang nabanhaw nga Ginoo, iyang gipasidan-an ang mga tinun-an sa dili una pagbiya sa Jerusalem ug sa pagpangandam sa pag-abot sa ipadala nga Espiritu Santo. Diha sa unang pagbasa ato na sayran nga natuman kining maong panagna 50 kaadlaw human sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang Espiritu Santo mikunsad sama sa makusog nga hangin ug sama sa dila sa kalayo ngadto sa mga apostoles nga niadtong higayon na nagkapundok diha sa usa ka lawak aron sa pag-ampo. Human madawat ang Espiritu Santo, ang mga tinun-an nagsugod ayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, ginamit ang lain-lain nga pinulungan nga masabtan sa tanan nga naminaw kanila. Ang misteryo sa Pentecostes giisip nga maoy adlaw natawhan sa simbahan, birthday sa simbahan. Tungod kay mauman kini ang sinugdan sa iyang pagtuman sa misyon nga gibili ni Kristo sa iyang pangulo. Ang Pentecostes, magpahinumdum ka nato sa kinaiyahan sa atong simbahan ug sa mga hagit nga gihatag ka nato isip katawhan sa Dios nga mao ang lawas ni Kristo. Una sa tanan, nga kita gipahinumduman ang simbahan tinuod nga Katoliko. Pasabot, para sa tibuok kalibutan ug misyonero. Mao kini ang kabubuton ni Kristo. Mingon siya, lakaw ug panudlo kamo sa tanang kanasuran, bunyagi sila sa ngalan sa Mahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudlui sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kini nagpasabot ang simbahan adunay tahas sa pagpaila ni Kristo ug pagsangyaw sa iyang gugba ngadto sa mga tao sa tanang suok sa kalibutan. Ug tuod niini, ang simbahan wala muhunong sa pagpadala ug mga misyonero, mga pari, mga reliyoso ug mga laiko sa mga lugar nga wala pa makaila ni Kristo ug wala pa makadungog sa maayong balita. Kita nga nabunyagan isip Kristiyanos, giahawag
nga mangilabot niining maong misyon pinaagi sa atong aktibo nga pag-apil niini ukaha pinaagi sa pag-ampo o paghatag sa atong suporta financial ngadto sa mga misyonero. Dugang panini, kita gipahinumduman ngang simbahan gimugna sa buhing katawhan sa Dios. Ang binunyagan nga dili aktibo o walay pagpakabana, dili angay nga tawgon nga Kristiyanos. Kining matanga sa tao, dili malipay, dili makapalipay sa Dios tungod kay wala niya gamita ang iyang mga gasa o talento para sa kayuhan sa lawas ni Kristo, ang simbahan. Ang bangtugan nga magwawali nga si Fulton Sheen mo'y nagingon, even though we are God's chosen people, we often behave more than God's chosen people. Sa kakanunay kita, nagmagahi sa paglihok o sa pagtabang sa atong mga kaigsunan diha sa simbahan. Ang tinuod nga misyonero mangilabot gayod sa kinabuhi sa simbahan ug magpaambit sa iyang panahon, talento ug bahandi alang sa kayuhan sa tanang katawhan. Ang Espiritu Santo mao ang presensya sa Dios diha sa simbahan. Siya mao ang katumanan sa gingon sa Ginoo, ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Makaigsunan, pangayoon ta kaniya ang grasya nga atong gikinahanglan sa matag adlaw ug ang kadasig sa paggamit sa maong mga gasa alang sa kalambuan sa tibuok lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Mamahimo unta kita nga mga instrumento aron sa pagpadayon sa gimbuhaton sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan. Hinaot pa unta.